Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon, dako ang kong kalipay nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Kumusta kamo? Hinaut po ta nga naa mo sa maayong panahon karon. Sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang atong Ginoo nga magauban kanato nga siya ang magtudlo kanato. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat. Niining panahon nga kami makatuon gihapon sa imong pulong. Daghang salamat o Dios sa mga apostoles nga imong gikuha nga maoy mosabwag sa maayong balita dinhi sa kalibutan. Daghang salamat usab nga wala nimo kuhaa katong mga tawo nga mga perfecto, mga bright, kundili imong gikuha ang mga ordinaryong mga tawo. Pareha namo nga kami makasasala usab. Ginoo, uban kami karon. Pasayloa kami sa mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, dito kita sa sunulat ni Marcos kapitulo 3 og atong dito atong natun-an nga si Jesus nagpili siya 12 ka apostoles. Usa ka gabi siyang gaampo, and then pagkabuntag nagsugod ni siya og kuha siyang sa mga 12 ka tawo nga mao'y mutabang kaniya sa iya sa pagsabwag sa maayong balita. Murag sila ang haligi sa unang Kristyanismo. So atong malantaw nga wala gikuha ni Jesus kadtong mga relihiyoso kaayo, kundi mga ordinaryong mga tawo. Mga tawo nga may sala usab pareha nimo ug ako. Dili ni sila mga espesyal, kundi mga tawo nga gusto niyang i-touch, kaptan ang ilang kasing-kasing, usbon ang kasing-kasing nila aron nga maoy magsabwag sa maayong balita. So dinhi atong tanawon ang 12 ka apostoles nga mao yang gipili. Kini sila mga sa akong giingon ninyo nga kini sila may mga sala, daghang sala usab. And then so ang akong gikuha sa akong pagtuon kadto lang yung duol gyud sa Biblia. Sa mga istorya mahitungod din ang apostoles sa mga 100 years. Kay naidaghang kaayong mga istorya mahitungod sa apostoles. Nga sila di na sila daghang gihimo, nahimo na silang santos. Apan si San Pablo miingon nga ang tinud nga santos mao tong mga sumusunod ni Jesus. So atong tan-awon nga kini sila usbon natong huna-huna nga kining mga apostoles perfect kaayo, nga super people, dili mga ordinaryo lang sila. So atong tanawon, so dili ni siya comprehensive, dili ni siya ang kompleto, kay kung kompleto ni mga pila ka libro siguro ang atong tunaan usa matapos ang kinabuhi sa mga apostoles. Pero kining atong pagtuon mga 30 minutos lamang, 30 o 35 minutos. So kini lang mga importanteng nahitabo sa ilang kinabuhi. So atong sugdan si Pedro, ang sikat kayo nga kita nahibalo, San Pedro. So ang ngalan niya si Simon. Usa siya nganong nahimo man siyang Pedro nga Simon man gyud ang iyang ngalan. Ato ning tunan unya. So usa siya ka mangingisda. Dili ni sila sikat sa ilang lugar, mangingisda apan daghan po silang katabang. So aduna siya igsuon nga si Andrew. And then nahibalagan niya si Jesus sa diyang usa ka gabi
nga nag-fishing sila ng isda, wala gyud sila nakuha. Dinay si Jesus mingon nga ang inyong maglabay mo dina sa wala, ug dito nakakuha sila daghang isda. So dito miduol si Pedro ni Jesus. Giingnan siya ni Jesus, karon mangisda na ka og tawo. Sumanang gitawag siya. And then ngano mangutana kita, nganong giusban ang ngalan niya ni Pedro nga Simon man unta ni siya. Simon, then ngano na Pedro? Kay dinay nahitabo nga miingon si Jesus sa iyang mga apostoles, unsa may paglantaw sa mga tao, may tungod nako. Unsa may lang paglantaw? Ang uban miingon sila, ang uban miingon nga ikaw usa sa mga propeta. Ikaw mao si Haring David, ikaw mao si propeta Isaias. And then si Jesus miingon, kamo gyud unsa may inyong paglantaw. Si Pedro miingon nga ikaw ang gisaad nga mangluluwas, ang anak sa Dios nga gipadala dinhi sa kalibutan. Si Jesus mingon, eksakto ka, Pedro. Eksakto ka, Simon. Wala dili na gikan kanimo kun dili gihatag na sa amahan. Kanang idea mahitungod nako gikan sa amahan. Karon ako kang nganlan o bato, Pedro. So ang Pedro Griego bot ipasabot bato, wala ta kahibalo nga gamay ba ning bato, apan si Jesus miingon man nga ako ang pinakadakong bato. So ang dako gyud bato ang atong Ginoong Jesucristo. Si Pedro lang ang bot ipasabot nga siya ang bato. So giingalan ni siya Pedro, si Jesus usahay iyang danggaan ang iyang mga apostoles. And then si Pedro usa sa mga duol kaayo sa atong Ginoong Jesucristo. Sa grupo ni Jesus, sa mga apostoles niya, naay tulo ka tawo nga inner niya nga duol kaayo niya. So sa mga special nga okasyon iyang dalhon sila kinin tulo. Usa sa mga okasyon mao nga sa dihang usa dito sa usa ka bukid nga si Jesus nabag-o. Ang iyang sinina mas hayag pa kaysa sa adlaw. Nakipag-istorya ni Isaias nga dugay naman to silang patay. So mao na gingon transfiguration, na transfer ang atong Ginoong Jesucristo sa panagway. Didto si Pedro nakita niya. Ato usab nga mahinumduman nga samtang didto sa dagat didto sa dagat si Jesus miduol sa sakayan. Si Pedro didto mingon siya, "Teacher, pwede ba makalakaw po ko sa dagat?" Mingon si Jesus, "Dali." Milakaw siya sa dagat, nakalakaw siya. Apan ang nahitabo, nawala tungod sa balod, tungod sa hangin, tungod kay lalum kaayo, nawala ang iyang concentration. Ang iyang paglantaw dito lang sa balod, sa kalalom, nawala ang iyang paglantaw ni Jesucristo. So dito siya nalunod, gitabangan siya ni Jesus. So ang eleksyon doon nga atong makita nga sa kilisod sa atong kinabuhi, dili nato walaon ang paglantaw nato sa atong Ginoong Jesucristo. Kay balo ko, ikaw ug ako, adunay panahon nga makaingon kita nga wala na gyud pag-asa. Apan ang kinabuhi kung buhay pa ta, adunay pag-asa. Ang dako natong pag-asa, pagsalig atong lantawon sa atong Ginoong Jesucristo. Si Pedro usab, makaingon kita nga dili ni siya perfecto. Kay dinha sa giimbestigar ang atong Ginoong Jesucristo didto sa korte. Dito usab si Pedro. Ang nahitabo mao
nga dinay usa ka sulugon miingon, dili ba barkada man ka ni Hesus, dili ba kauban man ka? Miingon siya, no, dili na ako nakaila siya. Ambot kinsa na siya. Tulo ka beses nga miingon siyang wala, dili na ako nakaila si Hesus. Iyang gidinay, iyang gilimod ang atong Ginoong Kristo. Mao na nga sa pagkabanhaw na ni Hesus, nakipagkita si Hesus niya. Iyang giingnan siya ni Hesus, imo ba kong gihigugma, Pedro? Mingon siya, ako kang gihigugma. Gipungutana ni Hesus katulo si Pedro kung iya bang gihigugma si Hesus. Finally, sa katapusan mingon si Pedro, Ginoo, naibalo ka sa akong kasing-kasing. Gipasaylo siya sa atong Ginoong Kristo. Ang tradisyon nga atong mahibawan nga si Pedro didto gipatay sa Roma. Ato usab nga mahibawan nga ang Biblia miingon nga si Pedro adunay ugangan nga babae. So, posible nga naa siya asawa. So, sunod nga atong tan-awon mao si Santiago ug si Juan, mga igsuon ni sang duha. Atong tanawon usa si Juan. Kini si Juan kini mga igsuon, Santiago ug si Juan mga mangingisda usab. Dili ni sila mga sikat sa ilang syudad, kundi mangingisda. Mao ni gipili sa atong Ginoong Kristo nga maoy musabwag sa maayong balita dinhi sa kalibutan. Mangingisda. And then gitawag sila samtang si Jesus naglakaw din na sa dagat sa Galilee, Lake of Galilee, sa akong giingon ninyo. Kami usab pagbisita namo naglakaw-lakaw usab mi didto. Nakita ni Jesus kini sila si Santiago ug si Juan. Si Juan nga sa pukot adunay problema, gitawag sila ni Jesus. Dali, sunod ka nako. Kabalo ka ang ilang gihimo. Miingon ba sila nga, Aysa, ako sang tapuso ning kuan trabaho namo. Ako sang inon akong amahan, akong inahan nga mobiya na ko dinhi, muuban ako ni Jesus. Wala. Miuban dayon sila. Iyang gibiyaan ang ilang trabaho. Murag wala sila nananghid silang amahan, misunod sila ni Jesus. Kining duha ka igsuon. Si Jesus sa akong nahibaw-an na, sa atong nasultian na nga gusto nga iyang danggaan ang danggaan niya og ngalan. Ikaw na kay dangga, ako naapugoy dangga. So, ang gidanggaan sila ngalan ni Jesus, anak sa dalugdog ug kilat. Anak sa dalugdog. Mangutana kita nga numan nga si Jesus miingon nga, kini sila akong danggaan. Kay kini sila usahay ang ilang kasuko, dili nila mapugngan. Dali lang siguro ni silang masuko. Kay dinay usa ka panahon nga kauban nila si Jesus, miadto sila sa usa ka lugar para mag-evangelize. Ang mga tao wala man motuo ni Jesus. Kining duha ka igsuon nasuko, miingon siya, Jesus, ato bang hangyon ang langit nga kining mga tawhana makatilaw og kilat, dalugdog. Ang gusto niya nga kini sila sunugon ning usa ka baryo nga dili motuo sa atong Ginoong Kristo. Apan giingnan sila ni Jesus nga ang akong misyon dili ang pagpatay sa mga tao, kundili motuo, kundili akong gamiton ang gugma. Kay ako silang gihigugma. Magpakamatay ako sa ilaha. So, mauna nga, kini silang duha ka igsuon, init ang ulo. So, kanang mga tao nga init ang ulo, nga dili mapugngan, aduna gyapoy chance, panahon nga ang Ginoo mosulod sa atong kasing-kasing, sa inyong kasing-kasing, nga mabag-o kita.
Si Santiago, igsoon ni Juan, mao'y unang apostoles nga giputlan og liog ni King Agrippa sa AD 44, mga 11 ka tuig na human namatay ang atong Ginoong Hesukristo, siya usab gipatay. Og makita nato nga kini silang mga apostoles andam ni silang magpakamatay tungod sa gisugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kadaghanan kanila giingnan sila nga kung miingon ka nga ang inyong gisulti may tungod ni Hesus, dili na tinuod, dili ka patyon. Apan sila miingon, yes, you can kill me. Pwede mo mamatay ako, inyong patyon ko. Apan mituog yun ko nga si Hesus ang manluluwas sa kalibutan. Silang tanan gipatay except si Juan. So, mauna si Santiago, James in English, James gipatay, and then ikatulo si Juan ang nagsulat sa usa sa libro sa Biblia, si Juan. Dili ni Juan Bautista, si Juan. Ato ning natunan ang iyang mga writings din sa New Testament. So si Juan, sa akong giingon na ninyo nga dili ni kumpleto, something to remember nga atong mahinumduman. Si Juan, usa ni siya sa apostoles nga duol kayo sa atong Ginoong Hesukristo. Siya nagsulat nga siya ang gigugma sa atong Ginoong Hesukristo, the disciple that Jesus loved. Siya ang nagsulat sa Juan, o sa Juan nga libro adunay usa sa bersikulo sa libro nga gisulat niya, miingon siya, for God so loved the world. Miingon siya, kay gihigugma sa Ginoo ang kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak, aron kung kinsa katong mutuo, mosalig kaniya, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang nagsulat, anak, nga kung ikaw mutuo, mosalig ni Hesus, aduna kay kinabuhi nga walay katapusan. Wala sa moingon nga kung ikaw membro sa usa ka relihiyon, aduna kay kinabuhi nga walay katapusan. Daghang mga relihiyon sa kalibutan karon nga moingon kung mosunod ka sa among relihiyon, kung magpa-member ka, kami ang tinuod nga relihiyon. Aduna kay kinabuhi nga walay katapusan. Si Juan miingon nga kung kita mutuo mosalig ni Hesus lamang, aduna kitay kinabuhi nga walay katapusan. Og dito usab atong mahinumduman nga sa diha si Hesus didto sa Kalbaryo, sa cross. Iyang si Hesus miingon ni Juan, Juan, tan-awa ang akong mahal sa kinabuhi, si Maria. Bantay siya, ubani siya. So paghuman ito, si Maria, ang mama ni Hesus sa kalibutan, miuban ni Juan. So dito gisalig ni Hesus ang inahan ni Juan. Si Juan usab dili ni siya perfecto. Sa akong giingon na ninyo nga ang iyang inahan mihangyo ni Hesus nga kung sa future og madamlag nga gingharian nga kini si Juan naa sa imong kilid, mahimo ning senador or mahimong kinsa-kinsa, mingon ang inahan. Atong mahinumduman nga si Hesus miingon nga kung kinsa tong gustong mahimong leader, kinahanglan mahimo siyang servant, kailangan magpaulipon siya. Unay atong mahinumduman. And then si Juan usab, nagsulat siya libro nga Juan, o nagsulat usab siya sa mugna Revelation. Nagsulat siya nga ang atong Ginoong Hesukristo mobalik, kuhaon niya ang iyang mga tao. O si Juan wala siya namatay nga sa espada, giputlag liog, wala, namatay siya sa
sa edad niya nga sobra sa usa ka gatos. Namatay siya nga tigulang na. Sunod nato nga atong tun-an nga atong gamay nga ideya may tungod si Andres. Igsoon ni Pedro. Kabalo ka si Andres, mangingisda usab. Kung wala si Andres, dili makaadto si Pedro sa atong Ginoong Jesucristo. Kaysa dihang si Andres na misunod na ni Jesus, iyang nahibalgan si Jesus, iya din giadto si Pedro. Nakita na ako ang Misaya, ang manluluwas. Dali, ako kang i-introduce. So, si Andres ang nag-introduce ni Pedro dito sa atong Ginoong Jesucristo. Si Andres, usa ka, o kini si Juan, mga apostoles usab nila ni Juan Bautista. And then, si Andres, sa dihang kauban siya ni Juan Bautista. Si Juan Bautista, nakita niya si Jesus. Gitudlo niya, giingna niya si Andres. Kana ang gikan sa langit. Siya ang karnero. He is the Lamb of God that will take away the sins of the world. Siya ang karnero nga ihalad aron ang sala sa mga tao makuha. Si Juan Bautista nahibalo nga si Jesus mao ang Misaya nga gisaad. So, si Andres sa paghibalo niya misunod dayon siya sa atong Ginoong Jesucristo. Ato usab nga mahibaw-an nga si Andres maayo siya sa paglantaw sa mga butang nga lisod mahitabo pananglitan. Dinhay mga tao sa samtang si Jesus nagsermon na sobra sa 5,000 ka mga tao, walay pagkaon. Dako kay ng problema. Si Andres, nakakita siya bata nga adunay isda, adunay tinapay. Iyang gidala ni Jesus ang isda ug tinapay. Mituo siya nga si Jesus adunay gahom. So ang nahitabo sa gamay nga isda, sa sopas, gipakaon ang sobra sa 5,000 ka tawo. Ang uban mo ingon nga sobra ni sa 10,000. Kay sa unang panahon dili man nila ihapon ang mga babayi, mga bata, mga lalaki lamang. Mao nay ilang kustombre. So mao ni si Andres. Makakita siya og mga butang nga mituo siya nga si Jesus, kaya ni sa atong Ginoong Jesucristo. Siya usab nagsermon siya sa maayong balita dito sa Greece, sa Turkey, o gipatay siya dili sa cross kundi sa X nga kahoy, dito siya gipatay. Ang sunod atong mahibawon si Felipe, usa ka mangingisda usab. Si Felipe, dito siya nahibalo. Nakakita siya sa nakakita siya sa pagpakaon sa sobra sa 5,000 mga tao. And then, miingon siya, Jesus, dili na ato ni kaya. Daghang kayong mga tao. Pila ka libo siguro ang kwarta nga gamiton para ipakaon. So, aduna siya pagsalig niya ni Jesus, murag kulang pagyud pag-ayo. And then ato sa mga mahibawan sa Last Supper, sa katapusang panihapon. Nahibulo na kita unsa ng Last Supper. Ang iyang importante kayo, iyang giingnan ang atong Ginoo. Gipungutanan niya ang atong Ginoong Jesucristo. Ginoo, Jesus, mingon siya, pwede ba nga imong ipahibalo kanamo ang Amahan
gusto na mo makitang amahan. Kay balumog unsay sulti ni Hesus. Filipi. Sorry. Dugay na tang nagkauban. Wala gihapon ka kahibalo. Kung kinsay nakakita kanako, iya usab nga nakita ang amahan. Kung kinsay nakakita kanako, buot pasabot nakita niya ang Ginoo. Mao na usad dili nato na malimtan. And then ang sunod natong tun-an si Bartolomeo or si Nathaniel. Si Felipe, sa dihang misunod siya sa atong Ginoong Kristo. Ang iyang amigo iya diyang giadto si Bartolomeo. Hey, nakita na ako ang Misaya na ami abot ang hintay nato, ang atong gihulat og pila ka tuig, pila ka gatos ka tuig, miabot na ang Misaya, ang manluluwas. Mingon si Bartolomeo or Nathaniel ang ngalan. Unsa man sa Nazareth kagamay nga lungsod din ha, naabay mga tawo nga musikat din ha. Baryo lang na. Mingon siya, dili ko motoo. And then nakita, nahibalgan niya ang atong Ginoong Kristo. Si Jesus nahibalo kung unsay sulod sa iyang kasing-kasing. Giingnan siya ni Jesus, unsay sulod sa imong kasing-kasing. O di na siya mituo. Mingon siya, ikaw ang anak sa Dios. Si Felipe, nagsermon siya sa India, dito sa daghang mga lugar, balita. Dito usab siya gipatay. And then si Matthew, tax collector. Naibalo na kita og unsa ang tax collector nga usa sa mga tawo nga hated kaayo, gidumtan ning mga tawhana kay sila mga kurakot, kay kini sila mga tawhana, mga buaya sa ato paron sa Pilipinas, buaya, mga kurap kay ni sila. Sila mga Hudiyo pero nagsilbi sila sa Roma. Ang buhis gipadak-an kaayo ni Mateo. So dato kay ni siya si Mateo tungod sa kurakot. Apan sa dihang gitawag siya ni Jesus, iyang gibiyaan ang tanan. Gibiyaan niya ang pagkasikat, gibiyaan niya ang iyang dako kayong kwarta. Kaya ba nato na kung ikaw tawgon sa atong Ginoong Kristo nga mag-alagad? Biyaan ba nato ang kwarta? Kamo lang ang maka-answer, kamo lang ang makasulti sa inyong kasing-kasing. Si Mateo, siguro nag-ingon siguro ang asawa niya, wata kay balo, tingali mingon, hey, unsa na itong ipa-eskwela sa atong mga anak? Unsa itong ibayad sa atong motorsiklo? Unsa ibayad nato nganong musunod man ka yan ang tawhana? Ang iyang gihimo, misunod siya. Musunod ka ba ni Jesus? Nga kung wala kay makuha. Kini siya sa dihang pagsunod niya ni Jesus, ang iyang gihimo, iya nagpakumbira siya, dako kaayong kumbira. Kinsa iyang giimbitar? Giimbitar niya ang mga barkada niya nga mga magkobra sa buhes, mga tao nga hated, mga tao nga sinalikway sa katilingban, mga tao nga dili makaadto sa simbahan. Iyang giimbitar para makita usab nila ang atong Ginoong Kristo. So, wala lang siya naglantaw sa iyang kaugalingon, kundi ang iya usab nga mga amigo gusto niya nga makasunod, nga makakuha o kinabuhi nga walay katapusan. Mao nay tinuod nga amigo. And then
Si Mateo, dito siya nagmisyon sa India. Namatay usab siya dito sa India. And then, usa siya sa magsusulat sa Bible, si Matthew. And then, ang sunod nga atong tanawon mao si Tadio or Jude or Santiago, anak ni Alfeo. Dito siya naggamay rang informasyon mahitungod ni Tadio or Santiago, anak ni Alfeo. Nagsermon siya dito sa Samaria, sa Libya, sa Armenia. Ang tradisyon nga daghan ang iyang giayo. Og nagsulat siya og libro kanang Jude. Nagsulat siya nga kung basahon nato nga dili nato malimtan nga miingon siya nga daghan kaayong nga mga piki nga mga tao nga magsulti og dili tinuod. Miingon siya, pagbantay mo. Karon sa kalibutan daghan kaayong mga tao, mga relihiyon, miingon nga kung musunod mo sa akong relihiyon, aduna mo'y kinabuhi nga walay katapusan. Or kami lang ang tinuod nga relihiyon. Daghan gyud na, daghan pong mutuo nga sila day ang tinuod, muadto ko dito. Apan kini si Tadio or si Jude, anak ni Alfeo, miingon pagbantay mo. Ang iyang tambag 2000 na katuig karon, apan tinuod gyapon nga magbantay kita. Then gipatay siya dito sa Iran. And then si Santiago, anak ni Alfeo, dili sikat siya. Ang iyang inahan dito sa cross sa paglansang ni Jesus. So ang atong mahibawaan lang mahitungod niya nga ang iyang nana, ang iyang inahan sa pagkamatay ni Jesus dito sa cross. Sumusunod ang iyang inahan, sumusunod usab ni Jesus. And then ang sunod nga atong tan-awon si Simon Zelot, taga Canania. Wala tay informasyon mahitungod niya. Apan Zelot, daghang misulat nga kini siya apil ni siya sa mga revolusyonaryo. Sa unang panahon sa mga Kastila, naatay katipuneros nga gusto nato nga ang mga Espanyol mapawala, nga matalsik sila sa Pilipinas, nga ang gobyerno nato. Kini siya revolusyonaryo. Gusto niya nga ang mga Romano ipatalsik, ipapahawa dito sa Israel, nga mao'y nagdumala nila. So kini siya, mura ni siya og KKK. Mura ni siya og mga tao nga bisag sa Pilipinas karon na may mga tao nga gusto nga mahimong komunista ang Pilipinas. Kini siya mao ni iyang ideya na usbon niya ang gobyerno pinaagi sa pagpatay. Ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo na tungod sa iyang gugma usbon ang tao. Gusto usbon ang gobyerno tungod sa gugma sa atong Ginoong Hesukristo. And then namatay siya dito sa Iran, sa Iraq, sa Persia. Pinakatapusan mao si Judas. Kadaghanan nato nahibulo kinsa ni si Judas. Giluiban niya ang atong Ginoong Hesukristo. Nagpakamatay siya, iyang gibaligya si Jesus nga barato lang. Matingala kita nga nung gipili man siya sa atong Ginoong Hesukristo, nga si Jesus nahibulo man kung unsa may tabo. Lisod kay ning pangutana. Makapangutana usab kita nganong gipili man ta ni Jesus nga mahimong Kristiyanos, nga makasasala man ta. Si Judas tingali naiuban sa akong nabasahan nga misunod siya sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang paglantaw niya nga si Jesus mahimong political leader, mahimong general si Jesus, o ang kontra
nga mga Romano palagputon ni Hesus. Pero nahibaw-an man niya nga dili di ay. Nga si Hesus ni anang gabion na patyon man. So nawala ang paglantaw niya ni Hesus. Miingon siguro siya, sa tulo ka tuig nga may sunod-sunod ko niya, nagsakripisyo ako. Nagsakripisyo man siya. Kay dakong pagsalig nila sa iya, siya ang treasurer. Nagkupot sa kwarta. Apan sa katapusan, miingon siyang, kawang ang mga panahon nga gigamit na ako. Kay dili di ni siya, dili di si Jesus ang mopapahawa sa mga Romano. Wala siya makahibalo nga ang gingharian ni Jesus dili dinhi sa kalibutan, kundi dito sa langit ang gingharian. Ang gingharian niya sa gugma, sa hustisya, pasaylo, mao iyang gingharian. Mao nang bisan karong panahon na daghang mga tao nga dili gyud motuon ni Jesus nga mao'y manluluwas. Sa ilaha piki nga istorya lang na. Apan kining 12 ka mga tao sa pag suicide ni Judas, giislan dayon nila siya. So kining 12 ka mga tao mao'y nagsabwag sa maayong balita dinhi sa kalibutan. Nakaabot sa Pilipinas ang pagtudlo ni Jesus tungod ni ining 12 ka mga tao nga dili sikat, mga tao nga ordinaryong mga tao, and they are doing extraordinary things in this world tungod sa gahom sa Espiritu Santo. Ikaw ako gitawag sa pagsabwag usab sa maayong balita. Dili lang ning 12, kundi ikaw ako usab. Kung nakatilaw kita sa gugma sa Ginoo, aduna kita responsibilidad sa pagsabwag sa maayong balita. Dili sa relihiyon, kundi dalon ang mga tao dito ni Jesus. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghan salamat sa mga apostoles nga imong gipili. Daghan salamat nga dili di sila mga perfectong mga tao, kundi mga ordinaryong mga tao pareha namo. Ginoo, gamita kami karon nga mahibaw-an sa kalibutan nga ikaw ang manluluwas. Sa ngalan ni Jesus, Amen.